Girls, inyo ning timan-an, especially sa mga babae nga permi na lang gipang pasakitan. Ikaning ubang mga lalaki, dili ka kumpiyansaan, kay kada naay mauyab, ilang hilabtan. Og dili mo sugot, buwagan, pero pag musugot pod, og mapulan, ilang biyaan. Kung naay mabuntisan, dili panubagan, kay lagi daw ang babae mo'y sadaan, kay bati og batasan. Unsa may tao'y labot sa batasan, sa responsibilidad nga imong gisudlan. Kinsa may gasugo nimo nga hilabtan na bahalag bati ug batasan. Oo, naapoy sala ang mga babae kay nagpadala sa atik sa mga lalaki. Pero masad-an jud ang mga lalaki kay maoy nanintal sa mga babae. Gi-take for granted nila ang weakness sa mga babae nga dali kayo makuha sa makabuhig patay nga diskarte. Maong girls, ayaw jud basta-basta isurrender ang bataan, labi na kung wala pa'y kasiguraduhan. Uslan man nga biyaan ragyapon ka ug imong ihatag ang tanan.